Ginahan ko ba? Ato ipakita sa inyo kung siya kung gusto kapitan. Kusunada kay ko. Kusunada juga ko siya ha. Ginahan ko ba? Mutoy akong gipangita nga design. Purman ya. Diri o kaning nga kanto. Diri ba to nga kanto? First kanto ba to dili? Inquire lang ta. Sing madala na to. Inquire lang gud nato kung kaya ba? Kaya ba ta mo sulod og labad sa ulo nga? Kanang labad jud kayo. Diri nga kanto. Diri to, wala ko nasayop bro dari nga kanto eh. Wala ko nasayop. Labyan ko na ako ganina, sakay na ako kong partner ba. Timingan man sad good nga wala pa ko katawad og memory card. So, daraw. Kinyo. Tiyara. Ano yung gingon sa inyo? Ang daraw. Porsil. Porsil gid eh. So mo ni akong gingon. Diba? Mo ni akong gingon. Ato ning testing og inquire. Unsa man ay kaning surplus gyud? Surplus ya sir, pero Naipiro. i-convert na balik na magdanyo. I-convert ang manog. Ang makina niya. Kuan gyud na mo gyud di armay uban diha gyud kanang bang surplus na was and wear man. Amo gyud giayo tanan mo sa problema. Unsa man ay fuel injected ani? Tipid din sir. Tipid gini ba? Pila ay makina ni? CC 660. 660. Okay ba? Uy, may bangkos likod. Na extended body na ni siya kaya original ani maba man tama ra man nang lingkuranan. Ayaw nakalip up po siya. Original ani ni aniya. Dapat. Dapat lagi no. Dapat. Cute ba? Kani kamo ni nagpabuhat ani? Kamo ni nagpabuhat lugar ani? Okay siya dah. Dayon yang atubangan. So medyo kursunada ta ani ba? Ani sa dealer na siya kan. Dealer na siya turbo. Okay ra. Orange turbo na siya. Okay ra ni dili turbo eh. Ali na mo kaniya magulang. Okay ra. Be. Okay ra yung likod. Kaplastar po. Yung ceiling. Wanan sir ba pang city proper ba? Pang city ra ba? Power window na ni tanan. Power window na ni. Power window. Ay, okay. Dire. Uy, grabe kaluag. Matic di siya ba? Matic sir. Okay. Matic di siya. Handbrake. Sito naman din kali sir. Wala problema de. Wapo. Aircon kini bago kan sini kini extend na ni. Dungag na ni. Gwapo pagkatrabaho ba? Pero kisibo mo na gibuhat gikan sir gipakonta na may condition tanan. Ang makina ni nas tubangan. Tubangan. Mana balihanan sa makina ni. Mo na yung kan mga pre. Ay di mo. Kini. Ana. Gwapo pagka-convert. Dia. Mga sir, ano mo? Lala kamera. Yang laka baliktad paubos. Sumuni yung makina. Puno og cover no? Cover niya. Nagit say cover ba? Battery, aircon ni aircon. Aircon ni sir. Aircon so ready ka na gid ni no? Ready to use gid ni? Kay ang kan mo sa tagiya god. Ani gusto sa tagiya nga. Igo na lang mo tubig lang makapalit. Mo gani. Kondisyonis sige day kay ni ba? Pili mo magdala kang mekaniko, pero sa kara customer naman di na magdala kang mekaniko kay kuan mo god.
Kondisyon na daan ba? Nagkini sa ihaning transmission. Oil. Uy, gwapo pa kay oil oh. Hinog pa kay oil oh. Hinog pa kay oil. Unsa na gitsin oil gini ang transmission ani? Sir, gitsin oil gid ang transmission ani? Gitsin oil gina. Dili siya kan. Hapi lang makina. Di mo parantan wala i-quantity dyan nito. Ay, gwapo kay oil oh. Oh. Tugupuhag oil oy. Buyag. Lagi no? Pero pwede na sa mapandar. Pandar sir. Sige daw be. Atong testing ang pandar. Push. Gini, push button man no? Push button na. Push button. Right. Oh. Basta dili lang siya malayo. Uy. Wow kay siya, wow. Yang atubangan, ihang odometer 172,606 ang odometer. Sakto-sakto puding dagan ani no? Trip E 1,500. Ay, okay. Ininsik pa gid siya oh. Ininsik pa ba? Ininsik ko. Okay ya po no. Bugnaw kay aircon na buguna pang buga. Gana tanan, bangag. Nga sa likod ani wala no. Wala aircon no. Wala lang siya sir. Wala gi wala. Okay, bugnaw kayo. Gwapo mag-andar ang makina. Goods kay andar ang makina eh. Ay, okay kay andar ang makina eh. Apok lang dyan sa Kapin Highway mo god. Oo gani, malipyuhan raman eh. Ilom kayo makina eh. Kani tipid kini gasolina guro no? Tipid kini gasolina ba? Kay 600 pero 660 cc. Ikaw mo din sir kani Stauray. Basta mga ipay tipid din sir. Basta ipay lagi. Tingog sa Inuba ba? Mo gani. Hilom kay tingog oy buyag. Hoy. Napa si car charger? Charger na niya. Unsa may pamaagi lugar ninyo ani? Style. In-house I say in-house na po kanto cash mas Pilay kas ani? Kani kan 357 500 discounted na. 357 ang kas ani. Finish sige siya ba unsa man ni musiga ni? Musiga ni dili. Or design lang niya. Design lang niya ni. May sad no? Okay, plastar kay ba? Brag ba mo na yung mga bag-on lang nga version sa kuan? Katok nindot yun siya. Kaya naka-LED projector no? Naka-LED projector then kani power window, power kanino? Kaning ihang side mirror kanang pilo-pilo no. Okay oh. Sadog plastar gyud. Nalagay ka rin sa gender ito na lahi na ba? Mo gani. Original anak original din. No? Di na po ka ma-intahan ng tapos sa service kay Di wey, kayo tanaw ni mo. Di po basta-basta porma eh. Nakakuha lang ni kani with restaurant ni no, tanan. Kompleto na. Kaya sa barko mo tingot pwede basta mga private pwede kanto pwede may kanto. Dili restro. Kawas lang passenger na mo.
Ah, Pareha ng mga passenger. Oo, tugtugin ko yan. Kahit na ganti, gusto siya ng barko. mo gani.